presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensico ba sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang magkaiksunan mga kasama. O hagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Lilay. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Lilay. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga may pagkadukirok sa babay, ug kun ngano nga naglagot ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. When we are far apart or when you're near me. Hoy, Lilay! Unsa manay? Oy, Lilay! Nag-concert ka man diya. Nag-scatter po ka diya. Uy, scatter good town. Unsa di tuyo ni mo nay? Di ay tanod ang ngita ni mo. Nagdag somon. Sumon pag surda na yu uy. Oh, nasmiyot. Nangita ni mo ay. Nasmiyot. Kasayo gud ang tawhan na nangita. Dali na, Lilay. Alagay, maghuwat, wadto na ko. Uy, miyot, kasayo gud nimo. Kahayag pa ay para mamisita na ka. Uy, nagsiga imong mata nga no di ay ka. Ako, kanin tutok lang ko ni mo kadiyot. Kay? Walang. Sa ba din tao matutok ni mo? Loy, mamisita ka nga kahayag ba aron balik lang kagabi. Adi ni mo, babes. Gianhit ka kay Manuroy ta. Huwag na tag-inis, ha? Nanotag? Tanaw tag sine. Ah. Ang paggabi ko mga gadi mo, siyempre, karon gyud kay tugtanta sa imong inahan, di ba? Na, mahal na kay sinihan ron, Ay, oy. sos, Kitang hadlok. duha mo, gastos ako sa kalibo. Wa pa na snack ang usa ka libo, ha? Hindi ba magana nagantag wawart? Giro biya nimo. Mananaw tag sini nga why snacks? Patay ta anak miyot. Magdagook atuntian dito sa sinihan kay gutom kaayo kay why snacks. Unsa mo kayo? May manitag 20. Ayan niya. May mo what is snack? Mag-snack to oy, unsa di na may mo di ko palit. Magdatang snack, palit na as gawas. Pinajim bedayos wa. Palit na katong chip. Unsa man sa snack kay Mahal kayo dito soda eh. Chirpira ko ka ng mga iced tea, mga inana. Basig pabayro ni noon ta kay bawal baya magdaog snacks sa ron sa sinihan. Ay, isudot balag. Unsa man sa snack kay mo palitan? Ay, kuan, kaya mo palilag ko tayo. Tempura o di ba, fishbowl. Okay na sa. Kaito sa di mo tupir uy. Masura sa tumbag, kagamay aning atumbag, niya napay tukog para na unsa din na masud ang timpurang fishbowl oy napay tukog. Kuhaan na itong tukog. Uy, ako rin bahala na. Utak gamitin. Unsa sabi agay? Basta ha, imong gasto ha, magkaluhan Lagi ako rin bahala. Ito na ta. Magilis ako, oy, matik baya din ka. Manangil pa baya kong nanay, ambot, ugtugan baka ko inirun. Ay, sos. Ing na lang, manimba na ta. Ha? Mga untar gawas. Anahalag ba? Sige, kay maligo ko kadiyot. Sige, babe. Magguhat ko ni mo, ha? Presko hara. Unsa may date ka? Mag-date mo smiyot? Manimbara mi nay, uy, inya pagkahuman nay, mga mi sa gawas. Siguro mo simbahan inyong sudlan. Nay, Basig anak mo sa laing tinuhuan. nani, ipataka man lang ka nay, uy. Oy, ayaw mo kalimot ha. Doon na tayo curfew. Ay, kabala ka nay, magdamig something. Oh, pwede raman sagwaan, malasunsihan mo. Kakidot, hindi mo nay. Ato namin nay ha, pero ay kabala ka kay buutan man na si Miyot, makasali
salig kaayo ko na niya. Pariunon baya ni siya. Nahimo man gina siyang sa kristanay. Aw, mao ba? Nga anong miundang man na siya. Unsaon, sige magpanguha sa sibut. Oh, kung mauna, sa pabay yung gihuwat. Maghuwat pa mo COVID o usab, aron mag-lockdown. O gana na lang mo permis kwarto. Pagminyo na mo. Nay, Sa isulting na mo, babes. unsa pa kuno atong gibuhat? Naghuwat na kuno ta nga mag-COVID ug usab aron mag-lockdown ug ara ta pirmi sa kwarto na lang. Aha kaayo nga mama sa. Bidagar mong ipon ni mo. Sa minyo na ta. O, minyo ta. Nya, nanade kay tinigom di ay. Oo, na. Kung itinong kong hapit, mo ito puno ako kan siya. Pilang si sud ato tagpila man. Ako, ang kining tagpiso rin nung to. Biyasad, mabuhi ka ta na yun. Kapoy ni mo miyot, uy. Sinundan mo na, babes. Ang bunggol sa ta. Nya, sunod, litson pa nagsaan na ba? Ang manok litson. Diba? Ako, wa man ko'y problema kay anad baya ka ng pinubre. Kaon manggani kog pati sa sudan. Ang problema, ikaw, kabuhion na ba kag sardinas? Bukaon kag tukog banong. Ha? Unsa na? Saluyot. Tubig? Saluyot, ay. Tubig kog asin? Di, ay. Saluyot ba? O tano na to. Oo, kalamian ang saluyot. Kaon Kaon, uy. gani. Pero ay gabla ka, babes. Tungol ka lang ni mo. Kaya akong gugma ni mo. Andam ko magantos. Bahala ng munggos. Basta magantos. Bahala akong magtiis. Basta patis. Bahalag. Bahalag unsa pa? Bahalang pan. Basta gugmang ang pinaglaban. Charot over. Di ba? Indot no, rhyming yun. Rhyme kay sa tanan. Basta ko, teka na na day. Sugot kay ko ano. Bahala sa kanya, oy, ikaw lang. Ikaw lang, uroy. Bahala di ko maminyo. Kaong yuko. Oy, joker to. Pila may sugilanon, gikatakda na ng among kasal. Og nakatigom si Miyot, kay nakaproduce man siya duha ka lechon baboy sa among kasal. Unya to? Ay, Pedro yun. Are. Kata. Pre, Pedro. Are. Kata. Larga. Ay, bet si Peter. Ter. Ay, doon re. Kana. Si Inday mi angay, sa regalong saya sa iyang nanay. Okay? Kato lang ay. Kutom lang dito. Mga orata. Turyol, are turyol. Congratulations. Ay, congrats. Kanta lang ko kay wapa mi anak de. Ako kanta. Premiot, pasensya Okay, na ka nga kining among regalo, pre ha. Wa gyud ni budget, pre. Nagtapo-tampo lang taon may si Wow, mahal lo na kay inyo na itaputampuhan. Tampo eh. Sabi na, ha? Barato ra o Barato mahal? rin ni pre. Pero unique. Ha? Unique. Mo ba? Oh. Usa ba nang unique ka? Arinula, pre. Rinula. Pero yan pagkakanahan yan. Usa pa magka-unique ka na? Unique kini pre. Kay mo rin ni Arinula nga dunay sa amin. Iya, lain na katanawon, bro, no? Inig pangihi, wasngi ba? Lain kita na. Kadahan mo yung duha, eh. Wamikaon ra, wamikaon. Ikaw sad pre. Abangas. Way bring house. Aman na. Abangas ka to, eh. Ay, salamat yung taon. Muli na kita mo ng mga visitors taon na mo. Solo laming duha sa among kagabion ron. Ito, matablis na nailukoy? Sagdi ilang na, uy, matugra na. Wah. Lelay, Nay! kamo na lay panira diha kay matog na ko. Gaduka na ko. Okay, Nay. Ay, salamat. Tuong nagitaon. Unya, sa dihang natog na si nanay, nanood naming duha si Miyot sa among kwarto. Dong. Day, sa di patang kiss ba? Mm. Na may rinula gihatag sa akong amigo na sa amin ha. Suway ko nung pangihit na to. Nga nang mutangan pa man ni mong sa amin, kung ikaw lang giday diretsyo mo tanaw. Diba? Di ganahan kong tanaw sa amin, kaya tanaw rin ko si Dong. forma. Kay baw ka, kung unsa hinungdan kung anong dukay kong nagminyo. Sa hinungdan, hindi milay. Kani. Sa kani? Kini kuwid, kini atong pagkabuhaton, Roy. Madlo ko di ka. Di mo ko gustong mga anak. Aba, ano ba di ay? Tungod kay sakit manggod. Ingon manggod sila nga sakit ko ng mga anak. Kunya, basta. Ay, naman mo bida.
Kung na nga, di sa tamangitag ba, buhat o bata, noon sa mga maom niya, paborito sa tanan, buhat bata. Paborito lagi, nya sakit man, sa sinugdanan. Samot na gid inig panganak. Tangan tong uwil dagan. Badya, uy. Dili makayar na nimo. Uy, Ang makaya raman, andi na ko kaya ang mga anak lagi kay mahadlok ko. Kung ano kining pwede o di ta mga nakaron, ang ato nga mag-enjoy na sa ta. Okay kayo, ha? Mga ayaw na kalimtin na ng anak-anak niya. Sige na ba? Uy, sabo ka. Oh, noon, sige po ningo, ito noon ka, pagalita mo sugod. Kuyawan lagi kumiyo. Usa may kuyawan, taon ni mo lilay. Ingon lagi sila nga sakit ko na basta first time. Ay, Kanaglag ingon pa nga ma-virginan pa. Permiro na eh. Ni sakit ako kay mura may tukog. Ama o ba? Unsa tukuga? Tukog silignos. Oh, grabe hasad good. Mura ni guwatim kulikot to sa laom. Digilog yun. Bida, madugay, magpagita ka na, day. Basta Sure, makasuway ka. mamangita O, ko. lagi. Sige na, day. Mm. Ganihan, panikad ako, ha. Tanawa, kitonti ha. Ubuon ako gamay brave, ha. O, tawa. Uwa kay kumarturo sa. So-asong ilong, ha, trawa. Hinay lang ha. Laki na yun, lagi na to. May pagdito ta daag doktor da. Patistisan. Magkano mo ito, doktor? Magpa-anesthesia kong daan. Langat! Bungot si Toy pagkidot, biyani mo. Kumusta na kataro ng bagong magtiayon? Ang ako kataong anak, nawa na, gidabu-dabuhan na turon. Pastilan, narabay naw anang miyot, hangul kayo. Pastilan. Ay, pastilan. Mayuntag makumpinser to ni miyot si Lilay para makamugna dag ito'y. Uy, usama to. Klaro, no? Ato yung aeroplano, kanang murot ang maghungit ba? Hala, wala. Hala, sugod ang operasyon. Hala, kumbati taon. Ayaw tan palupig, sukol. Oh, kumusta naman ka? Panawag man ko kayo na ako gabi eh. Panawag man kag mama. Unsa man, sakit? Sakit unta pero lami. Unang tabitaw ka, nga natural na ng sakit. Maunang sakit nga magpangita ka. Ha? Ay, ayaw na lang pa nagpag-inhas diya, Lilay. Pasalamat ka nga nakatilaw na ka. Ako, wala gyud taon. Saon ba tong amahan mo? Sa'yo man kayo ni-inspire. Kalawang pagod ato. Pasila, yung bata ka, oy. Nay, okay raman ang lami. Ang ako lang gikahadlukan, good ka ng mga anak na ko ba? Di na ko kaya maguna-una dahil nga magsakit ko sa kasakit inig panganak ko niya. Kaingon na ba sila nga kanak ko nung mga anak ang babae between life and death ko no ang giatubang anak. Oo, tinuod doon na. Dili lalim sa usa ka inahan ang pagguwa sa iyang anak. Dinhis kalibutan. Mo nang dili gud ang ayan yagaan sa mga anak ang iyang inahan. Kay sakripisyo ang iyang gibuhat alang niya. Maula kinay. Mo na hinungdan nga dili ko gusto nga mga anak mi. Sa, liyabag na. Soba na ko pagkakita sa kong apuan ng kalakiha. Nay. Bisan pa man sa akong gibating kahadlok, pero inigdug na mo sa kong bana, bisag mang hadlok ko, pero mulabaw magid ang lami, uy. Mao nga pila ra may sugilanon, na mabdos gid ko. Miyot! Agdi kasakit na sa kuntian! Miyot! Mapatay ko ba rin tawa? Nangangin man Oy, din. Lilay! Ano ka? Agay, nay! Agay! Uy, man si Biyot nga rinak. Murag may gilakaw man to nga no man. Nayang ako diyan, sakit! Ha? Tawgan si Miyot na, ing nga basing mga anak na kuron. Karon na ba yan ni buwana? Unsa? Oh, kaya- Tinuo ko. Asa naman is Miyot? Nay! Ang
Maricel. Oy, pagsigit. Oy, kay narato sa nagkakit. Asa naman ang smiyot, oy! Nakapanganak gyud ko kay nahatod man kong nanay sa ospital. May gani kay diha among silingan nga nag-drive og tricycle ug mo'y among gisakyan padung sa ospital. Unya, Nako, asawa. Kagwapa, be. Kagwaon, be. Oh, yeah, babes, nagbata na ka, babes, ha. Yan, nagpalit ko sabaw. Dali, higop na rin. animal kami yuta ka. Ha? What naman? Diin man ka. Anong karon pa makanipakita? Ibaw ka, hapit ko mamatay ato gayon na. Babes, nabalita ko para kinanlanon taos bata sa itong anak ba noon sa ka? Uwe, tarong ba? O tao lagi. Sayod tao mga anak at gayon na. Di ba nagsabot ta nga di lang sa tamang anak? Pidang, sabot lagi niya. Saong taman na shoot mag yun, be. Ilum diha. Shoot Iba na. baka hapit ko mamatay. Kay nahibong ko. Imbis man na, sakit kahapon. Kay maod di ay kaluha nga tong anak. Kaya sa mo si Sulimban si mong mata. Di ay, kanahan ka. May natong sabot ka dili unat ang mga anak pero karon ang resulta duha gid no. Hindi ka na. Sige lang, grasya mo na. Takidid ka may bin. Ay, Takidid. kapoy ni mo yun. Gamay lang takidid mo. Grasya bitaw ang bata. Pero, huy, usab pa ilayog na to ining miyuta ka. Sa tanto namong paningkamot nga diun na mi mga anak, kaluha gid noon. Mura kog nakakaon og tagam, mao nga na nervyos gyud ko aning kalakiha. Mao nang inig pangatug na mo ni Miyot, mo aksyon na ganain siyang parayag nako, mo isla gid ko kay mahadlok man ko. Unya, Day, kidhatas ilong, be. Wapuhan, be. Waki mercy. sa mukha ni mo Miyot, tugog ta pa. Day, Zaman. matasa kay natog raba ka, matasa. Karaanan ni mong style, Wacky Mercy. Isgi mo lang kayo, matug ta, Mata naman, sige na ba? Kay, tara ba? Ipadool na ko sa imong paahan. Unsa? Jay! Jay! Panikas. Kapoy. Panikas. Palikad. Suway ron diha ron. Igo ka ning walop na ko ron. Imo na obligasyon. Sawati ka. O, lagi obligasyon, lagi. Unyang mamabla sa school. Saan naman sana? Di lagi. Ako ligtas to mo. Jay, kapoy mo. Pag-amping ka. Bada ay, sumaon sa imong gibats una. Ikaw ni sige ingon nga ikabala ka, amping ta. Awa na mabdos ko, unya karon sa resulta. Di na ko, bahala ka. Okay na nang kaluha di ang anak. Purbida sa nimo. Take note ha, kaluha na, sakto na na. Yung saon man ako. Kaniyong saon man eh. Bahala ka kung saan na mo diha, ay kung kasula na. Matagay na ng bata ron, awad ka na ko ron, pabak itog ha. Tug na diha, Asam tong pliers, be. Piit ko di. may pagpapaitan ni mo. Puya pa bitaw, no? Bitaw. Ato ka rin pangungan sa gawas. Ang sa'yo na ni mo. Ato ka sa gawas, be. Huy, asa ka huy? Ipapiit ko rin sa pultahan. O di ba? Ibunal ko rin sa ligi. Unsa? Mao ni akong problema. Maluoy ko sa akong bana kay permi na akong mabalibaran. Unsaon nga mahadlok naman siya kung mumabdos na sa pagbalik. Ang ako og, di ba ka na siya mangitaglain sa? Unsa man og kamo ang pasaltihon? Lilay. Salamat, tanan Lord. diya sa balirong naga. Good Okay. morning. Mama Mary, salamat sa papagampo, ma. Thank you kayo sa tanan na itong mga kaigsunan nga namati na ito karon. Good morning, good morning, good morning. Ate Jinjen! Kuya Alan, mga mama, thank you kaayo sa inyong perming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga
mga bata, unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate, unya ugom-ugom sa Diamond Yema OBM Special, palit kay lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Sarap. Kring! Kring! Salamat kayo sa tanan itong mga isunan, mga bata. Kinahanglan mga dagko, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch mo na itong isum-sum-sum-sum samtang magsiyatsiyata. Ate Pres, Okay, ang sa'yo na itong karungan lawa. ato sinder si Lilay, Ate Pres. Lilay. Oh, kadis Lilay, Ate Pres, kuan kanang unsay pangalan na hadlok mga anak. Hadlok lagi taon kayo mga anak taon, Ate Pres. Ang kaanak siya kausan mo na problema. Yan ba na iyan ang balibaran? Mao na nga na problema taon siya iyang bana taon kay gusto taon siya bana taon nga maunaan na kaya kabaw mo kas laki Ate Pres nga mao gyud taon ay gipangita ng magminyo sila tungod anang butanga pero iyang bana nga di mo sugot si Lilay nga mo milabot pa nitagam kay duha gud automatic man koan diretso man koan Ate Pres Pero na may contraceptive lan. no bitaw Magpa-IUD siya. Or kuan ba, pills ba? pills na lang. Oo. O, di, ang ayang basin, pills, makatambok sa guna, Ate Pres, makadaot. Depende. Pero dili di ko gayon. Pero IUD, okay ra gyud. Kanang kondom, Ate Pres, okay ba na? Okay man, pero mas kuan nga na mag-IUD ka, dili na waday hassle ba. Wala kay hunahunaon. Basta imo lang yun ang ipatanaw. Pero na may uban ko na ng ayod di Ate Pres, di makakuan, dili makagusto. Di ba ka yun? Masangit man. Oo. Murag matusok. Naamay ko ikuan, ayun din na ay murag hilo. Mao na nga, pindi lang na, Oo, rhythm, kuan. ay, dili kay ang Ay, simbahan. okay, rhythm kay Simbahan, Ate makakontrol Pres. man. Oo, Ate, simbahan. Sa'yo raman na pag-rhythm, Ate Pres, kabaw mo taan ng rhythm nga pamaagi. Nya, pag-rhythm lang mo doon, patudlo lang mo sa simbahan, kung May saan paggamit ang pausan. rhythm, kay, di man yun na masugot sa mong asawa, di ka na lang kay, wapag yun na ikulba, dili, pag yun na kanang labag sa ato ang tinuhuan nga katoliko, kay kanang mga contraceptive, maom na yung mga Mga kuano? mga gidili mo gyud sa Gidili. tinuan. Mas maayo pa ng rhythm kay mao gyud na sakto gyud ato nang ilikay. So ana na lang dong. Mo. Ana na lang dong mute patudloon lang didto. Kuyog mo sa imong asawa adto mo sa simbahan nga simbahan kay katoliko patudlo mo gud saon pag bisag ka ng mga doktora Ate Pres ka mao na saon pag-use ng rhythm pero kargado mostly yun sa mga doktora Ate Pres mo kuan mo yun sila ng kanang contraceptive O kanang mga IUD, IUD pills or condom. o kanang unsay panganan na Tris kanang Ate Pres kanang putlo na Ate Pres ba unsa pa Sa laki na. basiktomi putlan pero lisod na basta adto lang mo sa kuandong sa simbahan or sa doktora patudlo lang mo bayad lang gud mo na doktora Prado bisag si Ma'am Daisy di na sa ilahang Alan sa ilahang Dr. Alan diha sa Minglanilla puli ni Alan Indad atong doktor diha sa Minglanilla puli ni sa Sir ni kuan ni Dr. Isidro Piña tudluan mo adto mo Ma'am Daisy dito tudluan mo kung unsaon paggamit anang contraceptive nga dili contraceptive kanang rhythm nga pamagi. So salamat lang sa pagpadangat ninyo ning atong tulumanon. Kuna ko ang pasultihon.